maayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mencho Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Ipakatapog 70 kasakop sa PNP Special Action Force ngadto sa Fort Santo Domingo, diin gidetain ang giingong utok sa multi-billion peso pork barrel scam Janet Lim Napoles. Mipasaka og dugang kaso si Davao City Vice Mayor Paulo Duterte batok sa langyaw nga nakalalis niya ni miaging semana. Misaka ang presyo sa lana ug LPG karong adlawa. Og sa Ormoc City sa Leyte ang lima ka whale sharks kun butanding sa Osaka Fish Sanctuary. Mipakatapog 70 kasakop sa PNP Special Action Force ngadto sa Fort Santo Domingo aron bantayan ang giingong utok sa multi-billion peso pork barrel scam Janet Lim Napoles. Lakip ni ini ang duha ka Lady Guards kinsa nahimong food tasters ni Napoles. Matod ni Police Director Carmelo Valmoria, hugot gihapon ang seguridad alang kang Napoles ngadto sa Fort Santo Domingo atol sa ikaduhang adlaw sukad na detain si Napoles. Magikan ang pagkaon ni Napoles sa rasyon sa PNP SAF. Una kini ipakaon kang Napoles, tilawan una sa duha ka Lady Guards ang pagkaon ni Napoles. Gihingusgan ni Valmoria nga walay dugang pondo alang sa duha ka ni Napoles. Kini tungod kay kabahin kini sa ilang trabaho isip miyembro sa PNP SAF. Nag-inusara nga natulog si Napoles sa iyang selda kagabi. Eh. Matod sa abogado ni Napoles, attorney Lorna Kapunan, mibisita ang banan ni Napoles og ang iyang igagaw kagahapon apan miuli ra pagkahapon. Mihangyo si Kapunan sa kapulisan nga adunay doktor nga naka standby alang kang napoles tungod sa iyang dili stable nga medical condition sukad gidala sa Fort Santo Domingo. Mihangyo sab si Kapunan nga tugutan ang igagaw ni Napoles nga mukuyog sulod sa iyang detention room aron mutabang sa insulin shots ni Napoles. Apan wala kini ni Valmoria. Matod ni Valmoria iyang gipahamtang ang ang mga lagda sa BJMP bahin sa mga piniriso. Gibut Sad ni Valmoria nga ang korte ra ang makatugot sa hangyo ni Napoles nga kuyugan siya sa iyang igagaw. Misaka ang blood pressure o reklamo o pagsakit sa ulo o pagsuka-suka si Janet Napoles sa iyang ikaduhang adlaw sa Fort Santo Domingo. Gikutlo ni Police Director Carmelo Valmoria ang mga misusi nga doktor kang Napoles nga nagbatsyagan ni Napoles ang pagngilo sa wala nga bahin sa iyang naw kaganinang alauna sa buntag. Daling gikuha ang vital signs o blood sugar level ni Napoles. Liwas sa alas 4 sa Kadlawon, misaka ang blood pressure ni Napoles ngadto sa 200 over 130. Padayong gimonitor sa mga medical personnel ang kahintang sa panglawas ni Napoles. Matod sa kapulisan, gipaabot nga mubisita ang mga abogado, doktor o ang mga kabanay ni Napoles sa gitakda nga visiting hours gikan alauna hangtod sa alas 4 sa hapon karong adlaw. Dugang ni Valmoria nga kanunay nga andam ang Fort Santo Domingo Medical Team nga muatiman sa panglawas ni Napoles. Wala musugot si Makati Presiding Judge Elmo Alameda nga muinhibit siya sa kasong serious illegal detention ni Janet Napoles. Gisalikway sa Makati Regional Trial Court Branch 150 ang motion nga gisang at ni Napoles nga inhibit si Alameda sa kaso. Kinitungod kay Matod ni Napoles, midapig si Alameda sa kaso Batok Kaniya. Apansigo ni Alameda, walay igong rason nga muinhibit siya sa kaso. Dugang ni Alameda, magpabilin ang iyang cold neutrality, isip presiding judge. Ang motion ni Napoles, nagkanayon, giingong gipapaspasan sa Makati RTC ang pagluwat sa warrant of arrest, batok kang Napoles, o iyang igsuon nga si Reynald Lim. All told, the presiding judge believes that there is no just or valid reasons for him to inhibit at this stage of the proceeding. The presiding judge likewise believes that he can still maintain the cold neutrality of an impartial judge. In view of all the foregoing, the motions for inhibition are denied for lack of merit. Misang at naog motion si Reynald Jojo Lim arong dili na maluwat ang warrant of arrest bato kaniya nunot sa kasong serious illegal detention. Gihangyo ni Lim sa iyang motion sa Makati RTC nga isuspenso ang paghusay sa iyang kaso tungod kay aduna pa siya petition for certiorari ngadto sa Court of Appeals. Gitakda karong Biyernes ang pagdungog sa motion ni Lim dungan sa arraignment ni Napoles. Nagpabilin gihapon ang 5 million pesos nga ganti alang sa makahatag og kasayuran bahin ni Reynald lim kinsa gipangita pa karon sa autoridad Gibutsag ni Attorney Lorna Kapunan nga mibakwi ang pipila sa 17 ka pork barrel scam whistleblowers sa ilang sworn statements. Matod ni Kapunan napugos ang mga whistleblowers nga muhimog affidavit ug pasangil mahitungod sa port barrel scam. Kini kay matod ni Kapunan gihulga sila ni Attorney Levito Baligod ug usa ka abogado. Si Baligod ang abogado sa port barrel scam principal whistleblower Ben Horloy. Wala na muhatag og laing detalye si Kapunan. Apan siguro ni Kapunan makapamatuod siya sa iyang pasangil batok sa mga abogado ni Lui. Mipadayag si Senate President Franklin Drilon sa iyang kabalaka sa seguridad ni Janet Napoles panahon nga magsugod na ang pagdungog sa kaso batok ni Napoles sa Makati Regional Trial Court. Matod ni Drilon, dakong isyo sa seguridad ang pagbalhin ni Napoles paingon o pabalik sa Laguna o Makati. Busa, gisugyot ni Drilon nga husayon ang kaso ni Napoles sa Fort Santo Domingo sa Laguna. Apan mibutsag si DILG Secretary Marrojas nga gisunod lang sa PNP ang mando sa Korte. Gibutsag ni Senador Miriam Santiago nga kinahanglan na nga muluwat si Janet Napoles sa iyang testimonya kung dili na siya makahatag sa iyang pamahayag. Mato di Santiago mahimong mupaubos si Napoles sa process of deposition and discovery aron ma-preserve ang ebidensya kabahin sa pork barrel scam. Gipasabot ni Santiago nga daghan ang posibleng mahitabokang na polis nga makapagkang sa iyang pag-ila sa mga nalambigit sa pork barrel scam. Gipahayag ni PNP Special Action Force Chief Police Director Carmelo Valmoria nga musang at og petisyon ang PNP nga husayon ang kaso ni Janet Napoles sa Fort Santo Domingo sa Laguna inay sa Makati RTC. Mato di Valmoria nga kuntugtan sa Korte Suprema musunod dayon ang Special Action Force sa mando nga pagbalhin sa paghusay sa kaso ni Napoles. Dili bago ang hangyo nga ibalhin ang mga paghusay sa Fort Santo Domingo. Niadtong 2001 mitugot ang Korte Korte Suprema nga himuon sa Fort Santo Domingo ang paghusay sa kaso ni kanhi ARMM Governor Nur Miswari inay sa Holo Sulu. Ni Antong Higayuna, gihimuan o courtroom ang Fort Santo Domingo aron mapahigayon ang hearing ni Miswari. Miresign na si National Bureau of Investigation Chief Nonatos Rojas human ang giingong pag sa impormasyon gikan sa NBI kabahin sa pagsikop kang Janet Lim Napoles. Giluwat ni Rojas ang iyang resignation ngadto kang presidente Aquino. Gibut siya ni presidente Aquino nga pasakaan og kaso ang duha ka opisyal sa NBI tungod kay ilang gihatagan og tip si Napoles nga siya gipangita na sa balaod. Apan mato ni Justice Secretary Laila Delima na misquote lang ang presidente. i have to do something for the institution also that uh, this is, uh, this is, a, this is uh, something that uh, the nbi has, has to weather and that uh, is a noble thing to do Miingon ng Malacanang nga misali gihapon si Presidente Aquino ngadto ni NBI Director Nonatos Rojas. Mato ni Presidential Spokesperson Edwin Lacierda, daghan ang mga investigasyon o mga report nga nasugdan sa pagdumala ni Rojas sa NBI. Dili pa matino kung ba o dili sa Presidente ang resignation ni Rojas. Matod ni Justice Secretary Laila De Lima, dili una niya i-recommend ang pag-resign ni Rojas. Dugang ni Delima kini tungod kay ana pa ang NBI sa tunga sa dako og sensitibong investigasyon mahitungod sa PDAF scam. Ni padayag og suporta ang mga kongresista nga sakop sa Liberal Party sa desisyon ni Presidente Aquino nga wag tangon ang Port barrel. Makaganan siya og 25 billion pesos ang gobyerno kung wag tangon ang Priority Development Assistance Fund sa 2014 national budget. Mato ni Sama Representative Mel Senen Sarmiento, susihon pa kung unsaon un paggahin sa PIDAF sa mga budget deliberation kung wag tangon na ang PDAF. Gihangyo ni LTO Chief Virginia Torres ang Department of Transportation and Communication nga susihon ang iyang kontrobersyal nga video ngadto sa usa ka kasino. Gi-upload sa miaging bulan ang video nga nagpakita ni Torres sa atubangan sa slot machine. Nakapasuko sa daghang mga netizen ang video ni Torres Giklaro ni Torres nga dili kasino ang lugar nga nakita sa video. Matod ni Torres, dunay mali siya ang pag-upload sa maong video. Apan matod ni DOTC si Secretary Emilio Abaya, dili siya makaparisign ni Torres. Hinuon, dugang ni Abaya, makafile si Torres og leave of absence, samtang nagpadayon ang investigasyon mahitungod sa video. Did she file for leave? No, she didn't file for leave. Did I advise her? Uh, it, it's hard to be advising uh, people when uh, uh she, she's, she's, more of a bureaucrat, so I, I leave it to her, her wisdom what is the best judgment on that. Sa among pagbalik, mihimo og rally ang mga militanteng grupo sa Baguio City aron pagwagtang sa Port Barrel System sa Nasod. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Gihagit ni Supreme Court Associate Justice Marvic Leone ng mga public officials sa Baguio City sa patigbabaw sa kamatinud-anon sa government service o sa pagsalikway sa pagpangurakot. Si Leonen namulong atol sa 104th Baguio Day Celebration ni Adtong Domingo. Ang iyang pamahayag na atol sa daghang pasangil sa pagpangurakot sa kagamhanan. Ang Charter Day Celebrations gihimo sa Baguio Convention Center uban ang presentation sa Outstanding Centenarians ug Outstanding Citizens sa Baguio. Si Justice Leonen gidapit sa kalighukan isip taga Baguio City. Steadfast service is not enough. Rebuild the foundations of this city. Find your moral high ground once more. Recover the integrity and excellence of our public service. Know your people. Empower them. Have the courage to be accountable. Sa Baguio City, mihimo og rally ang mga militant groups ubo sa tongtongan ti umili aron ipanawagan ang hustong paggamit sa government funds ug pagwagtang sa Priority Development Assistance Fund. Ang sit-down protest gihimo kagahapon sa hapon atubangan sa Baguio City Hall samtang nagpahigayon sa ilang regular session ang City Council. Ilang giawhag ang konseho nga muduyog kanila sa panawagan nga wagtangon ang pork barrel ug lump sum funds sa presidente. Matod sa council board members sa tongtongan ti Umili, Daisy Bagni, wala magamit pag-ayo ang PIDAF sa Baguio City tungod kay ang scholarship sa kongresista mipadulong lang sa barangay nga kaalyado sa magbabalaod. Gidasig sa Professional Regulations Commission kung PRC ang mga Filipino professionals sa pag-andam sa ilang kaugalingon alang sa gikatakdang free movement of labor sa tuig 2015 sa Southeast Asian region. Matod ni PRC Chairperson Teresita Manzala, kinahanglan ang mga Filipino professionals mupalambu sa individual competitiveness tungod kay sa tuig 2015, libre na nga manrabaho bisan-asa ang mga kawani sulod sa ASEAN region. Gipasabot ni Manzala nga dili lang ang ang pagpaminos o pagwagtang sa import tariff sa mga produkto sa ASEAN region ang mahitabo apan lakip na sab ang free flow sa services sa mga ASEAN member countries. Pasabot ni Ini nga dili lang mga Filipino ang yanong makatrabaho dinhi sa Pilipinas apan lakip na sab ang ubang ASEAN nationals. Gipahayag kini ni Manzala ato sa pre-conference sa mga Filipino professionals o regulators sa mga regions 1, 2, 3 o Cordillera sa Baguio City. Mipausbaw ang pipilaka oil firm sa ilang pump prices karong adlaw. Mipasaka ang kompanyang Shell sa ilang gasolina og 1 peso og 35 centavos matag litro. Diesel og piso matag litro og kerosene ngadto sa 1 peso og 15 centavos matag litro. Mipausbaw sab ang kumpanyang Petron o Phoenix Petroleum sa ilang gasolina ngadto sa 1 peso o 25 centavos matag litro o diesel ngadto sa piso matag litro. Gipasakaan sab sa Petron ang ilang kerosene ngadto sa 1 peso o 15 centavos matag litro. Gipausbawan sab sa kumpanyang PTT ang ilang pump prices sugod kaganinang alas 12 sa udto nga susama sa usbaw sa Phoenix Petroleum. Ang pagsaka sa pump prices tungod sa pag-usbaw sab sa presyo sa international oil market. Misa kasabang presyo sa liquefied petroleum gas kung LPG karong adlawa. Sa report sa Philippine News Agency, mipausba ang petron sa ilang presyo sa gasol o fiesta gas ngadto sa 2 pesos o 55 centavos matag-kilo. Gipasakaan sab sa total sa ilang presyo sa total gas ngadto sa 3 pesos matag-kilo. Matod sa Department of Energy, may gikan sa 630 pesos, ngadto na sa 757 pesos ang average price sa LPG sukad so ni August 27. Miigo ang usa ka buhawi sa Tokyo, Japan. Kini ug uban pang balita gawas sa nasod o bani Sara Velasco. Sobra 30 ka mga tao ang samdan human miigo ang usa ka buhawi sa Tokyo, Japan. Sobra 200 kabalay ang nangaguba sa mga syudad sa Noda o Koshiyaga tungod sa pag-igo sa buhawi. Naputlan sa kuryente ang sobra 21,000 kapanimalay. Pipila ka mga residente ang samdan tungod sa nang lupad ng mga debris. Sigun sa usa ka residente, kini ang labing kusog nga buhawi nga migo sa ilang lugar. Usa ka 64 anyos nga Amerikanang swimmer ang malampusong milabang sa peligroso nga Florida Strait nga walay shark-proof cage. Gilangoy ni Diana Nayad ang gibarakba ng 110 miles o sobra 177 kilometers nga kadagatan human ang 53 ka oras gikan sa Havana, Cuba ni atong Sabado. Gidawat si Nayad sa gatusan ka mga tao sa Key West Beach sa Florida. Kini ang ikalimang pagsulay sa paglangoy sa kadagatan sa Florida sulod sa 35 katuig. tuig. Apan gisugat sab si Nayad mga paramedics ug daling gidala sa ospital tungod na sunburn na ang iyang panit sa ug nanghubag hubag ang iyang abil. Sinayad ang mikupot karon sa record sa labing taas nga paglangoy sa kadagatan nga walay shark proof cage of flippers. Sarah Hilomen Velasco, Solar News. Aniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, gikan sila sa Regional Trial Court sa Sugbo ang collateral sa duha ka titulo sa South Road Properties nga naglangkob sa yuta nga gidevelop karon sa usa ka real property developer. Sa Sunstar Super Balita, nanganak at tol sa ilang kasal ang usa ka babae sa Archdiocesan Shrine of St. Francis of Assisi sa Dakbayan sa Naga, Habagatang Sugbo. Sa Cebu Daily News, gituki na karon sa Cebu Provincial Board ang paghunong na sa ilang relasyon tali sa Cebu Provincial Government o sa Cebu CFI Cooperative nga naila uban sa pamilyang Garcia sa Sugbo. Og sa The Freeman, midaog ang dakbayan sa Subo sa Kaso, bahin sa pagpanag-iya sa Utah sa South Road Properties, batok sa mga kabanay ni Father Vicente Rallios. Mupasiugda sa ilang kaugalingong prayer rally ang Cebu Archdiocese, batok sa Port Barrel System sa Nasod. Si Justin Vestil sa detalye, nanukad sa Cebu City. Justin? Yes, Mencho, uh, Humansa human sa million people mars sa miaging buwan, turno na sab sa Cebu Archdiocese ang paglusod, paglusad o rally batok sa pork barrel system. Himuon kini karong September 11, matod ni Cebu Archbishop Jose Palma ang giplanong prayer rally apilan sab sa ubang simbahan lukop nasod aron mapaligoon ang panawagan sa katawhan alang sa pagwagtang sa Priority Development Assistance Fund kon PDAP. Wala pa matino ang asa nga mga lugar himuon ang prayer rally samtang nangandam pa ang simbahan. Matod ni Palma, nakigiusa siya sa publiko sa panawagan sa pagwagtang sa Port Barrel. Iawag sa ni Palma ang national gover government sa pagtuman sa balaod batok sa niingong, giingong Port Barrel scam mastermind nga si Janet Lim Napoles. Mensyo? Dagang salamat, Justin Vestel. Sa Ormoc City, gitaho sa Environment and Natural Resources Department sa syudad ang sighting sa lima ka whale sharks kung butanding sa ilang fish sanctuary. Ang mga butanding nakita 500 kilometros gikan sa Kabaybayunan sa Barangay Linaw ug um Naungan. Matod sa mga opisyal sa ENRD, ang mga plankton sa sanctuary nga nagsilbing pagkaon sa mga isda, maoy nakadapit sa mga whale sharks. Ang labing dako sa mga butanding, gibanabana nga may gitas ong um 11 meters. hinuon di Likeni mao ang unang higayon nga dunay nakit ang butanding sa kadagatan sa Ormoc City. Giila kini sa Dapit sa local name ni ini nga jungle dihang una kining nakitan ni adtong 2011. Tungod sa sighting sa butanding sa Ormoc Bay ni adtong 2011, natukod ang grupo nga Butanding Whale Shark Preservation Group. I-promote isip New Wave City, sulod karong bulana ang lungsod sa Palo o syudad sa Tacloban sa Leyte. Ang Eastern Visayas Federation for Information Technology sa DOST musentro sa ilang tinguha paghimo sa duha ka lugar sa kabisayan nga mamahimong New Wave City. Ang New Wave City, maoy Philippine scientific term sa pag-ila sa mga information communication technology kung ICT hubs gawas sa Metro Manila. Gitakda ang ICT Roadshow sa Tacloban City sa September 12 ug 13 diin gipaabot nga hisgutan ang information technology, business process management, industry potential sa Tacloban ug Leyte Province. Ang Leyte Province adunay IT park samtang laing pribadong IT park ang tukuron karong tuiga. Sa Katbalogan City, Samar, giduso na karon ang pagpadayon sa feasibility study alang sa pagpalambo sa fish ports sa syudad. Karong o gibisita pagbalik ang fish ports sa mga opisyales sa Philippine Fisheries Development Authority ug sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Gisugdan ang feasibility study ni Atong Tuig 2000, apan nahunong tungod sa kakulang sa funding. Gikalipay ni Katbalogan City Mayor Stephanie Uitan ang kalambuan tungod kay ang syudad, mao'y sentro sa trade o commerce sa lalawigan sa Samar. Base sa pagtuon, ang gidaghanon sa fish production sa Katbalogan City anaa sa 11.2 metric tons matag adlaw. Kini tungod kay nagatubang ang syudad sa Makeda Bay, diin mao'y major source sa marine products sa probinsya sama sa tahong. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gitakda sa LTFRB sa Davao City ang hearing kabahin sa panagbangga sa usa ka bus ug pribadong sakyanan nga mikalas og upat ka kinabuhi atangi sa among pagbalik. Atong sayron ang front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa bandera, Mindanao, nawadan ang supply sa kuryente ang Cotabato City ug um ubang haduol nga dapit naguba ang tore sa National Grid Corporation of the Philippines sa Sultan Kudarat, Maguindanao, nunot sa pag-ulbo sa Osaka Improvised Explosive Device. Sa Business Daily, padayong mireklamo ang mga negosyante sa Mindanao sa kakulang sa supply sa kuryente sa isla. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, mibutsag si Cagayan de Oro City Councilor Eric Salcedo nga isip mga sakop sa Liberal Party, gawas nun ang mga konsihal nga musuporta o dili kang City Mayor Oscar Moreno. Sa Mindanao Daily, Karaga, nabalaka ang mga ginikanan sa mga bata nga nakakita sa pagpatay sa usa ka amahan sa duha ka mga armadong tao sa atubangan sa gate sa San Francisco Pilot Elementary School, Agusan del Sur, ni Adtong Kuebes. Og sa Mindanao Daily Davao, may tala og kapin sa 200 ka sa violence against women and children ang natala sa Santo Tomas Davao del Norte gikan sa 2009 hangtod sa 2012. Sa Davao City, gitakda sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung LTFRB ang hiring kabahin sa aksidente sa kadalanan sa miaging simana ng mikalas o upat kakinabuhi. Si Bente Shorna sa detalye, gikan sa Davao City. Ben? Menchu, paminawon sa LTFRB ang habig sa bus company Bachelor Express Incorporated. Kansang bus unit nakabangga sa usa ka pribadong sakyanan niya tong Agosto 26 sa Lasang, Davao City. Matod ni LTFRB 11 spokesman Edgar Violan, ilang himo ng hearing ugma. Una nang gihatagan og show cost order ang bus company pagtino sa tulubago ni ini sa disgrasya nga mipatay og upat ka pasahero sa private van. Gisuspenso na ni LTFRB 11 Director Benjamin Go ang operasyon sa 15 kabases sa Bachelor Express, sugod niya itong August 29. Ang suspensyon alang lang sa 15 units nga ubos sa Osaka franchise alang sa Davao Mati Route. Hinoon gamay lang ang epekto ang suspension sa litang bus company adunay 261 units nga nagoperate sa line lying ruta lakip na ang 49 units sa Davao Mati Route, ubos sa unong ka-franchises. Kung ba matudan nga walay sala ang bus company mato ni Violan, gila gilayon ng 30-day suspension batok sa Bachelor Express franchise. unang imbestigasyon sa kapulisan nag-ingon na ang bus misubay salay, salay, sa lane sa high-ace van padulong sa Davao City, Gikan sa Panabo. Thank you. Dagang salamat, Ben Tesorna. Mas bugat na kaso ang gipasaka sa Davao City Prosecutor's Office batok sa usa ka Australian national kinsa gikalalis ni Vice Mayor Paulo Duterte sa miaging semana. Sa resolusyon sa piskalya gisugyot ni Prosecutor Victoriano Bello nga kasuhan ang 73 anyos nga si Michael Hatcher og duha ka count sa sumbong nga direct assault upon an agent and person in authority with attempted homicide. Laing mas bugat na sumbong, attempted murder isang at batok ni Hatcher. Sumbong nga direct assault ug attempted murder ra unta ang gisang at nila ni Vice Mayor Duterte ug PO3 Rowy Ochones tungod sa traffic altercation incident sa bangkal ni Antong Agusto 27. Apan matod ni Fiscal Belo, giatake ni Hatcher ang mga otoridad. Wala dawata ni Vice Mayor Duterte ang pagpangayo og pasaylo ni Hatcher kinsa natanggong sa Talomo Police Detention Cell sulod sa duha ka adlaw una pa nakapiyansa og 225,000 pesos ni adtong Biyernes. Mga balay patigayon sa Tacloban City i-require na nga magbutang og CCTV camera aron masumpo ang krimen sa dakbayan nga sagad mabiktima sa mga negosyante. Si Wilmark Amazona nanukad sa Tacloban City sa detalye. Wilmark? Salamat Mancho, gipasabot ni Tacloban City Administrator Attorney Texon John Lim kabahin ang requirements sa installation sa CCTV cameras sa Alacanza City Government Pagsulbad sa Krimen. Pinaagi sa kamera, mga law enforcers makahimo pag-ila sa mga criminal groups na may sa mga business establishment sa syudad. Una nang mireklamo ang mga negosyante sa Osaka Crime Group na may biktima sa pipila ka mga negosyo giandam na ang usa ka proposed ordinance nga magmando alang sa installation sa CCTV cameras sa mga establishment nga nag-operate sulod sa 24 oras lakip na mga bangko, malls, hotels ug mga negosyo nga naa sa Central Business District area. Mubutang sa city government of CCTV cameras sa mga strategic places sa siyudad sama sa mga public places o traffic intersections. Magamit sa CCTV cameras sa traffic operation management. Matod ni Atty. Liam, tulad karong bulana, gipaabot paabot na mapabalang sa City Council ang proposed ordinance o kaaprobahan sa Dior. Menchu. Dagang di salamat, Willmark Amazona. Sa balita sa Maran, ang pito kasundalo dihang mibuto ang Osaka Landmine sa Sityo Lantaan, Barangay Napnapan, Pantukan, Compostela Valley Province sa iyo kaganinang buntag. Ang mga nasamdang sundalo daling gidala ngadto sa Camp Panakan Station Hospital. Ang mga biktima na ilhang sila si First Lieutenant Gamad, Sergeant Nason ug mga private first class na sila sa Dumagat, Palmera, Kabag, Viron o Gula ang landmine gibutang sa agianan sa tao sa hilit nga dapit sa nahitabuan. Matod ni Eastman Com Chief Lieutenant General Ricardo Rainier Cruz III, iyang gipalimpiuhan sa mga sundalo ang mga trails ug dalad nga sagad agian sa mga tao. Kini human ilang natino nga mga miyembro sa New People's Army na mutang og landmine aron pagkagon sa ang mga migukod nga mga sundalo. Ang paggamit og landmine usa ka violation sa Comprehensive Agreement on Respect for Human Rights ug sa inter international humanitarian law. adlaw pa, una mapatindog pagbalik ang tower sa kuryente nga gibumbahan sa Maguindanao Province. Si Cheng Ordones adunay update ning laing pagpamumba sa Mindanao. Cheng? The sa National Grid Corporation of the Philippines kung NGCP nga mulungtad o tulo kaadlaw ang ilang pagpabarug ug balik sa natumbang nga tower dito sa Sultan Kudarat sa Maguindanao Province. Ibumbahan nga itong Domingo sa gabi ang tower, inunda sa blackout sa Cotabato City ug pagkawala sa power supply sa dapit matud ni NGCP Line Engineer Fermin Manos, pagkakaroon ang power firm may gamit una o temporary bypass structure samtang ilang giayo ang nagubang transmission line. Gawas ni ini, may gamit sila o alternate supply sa kuryente gikan sa laing tinubdan upat ka 60 mm mortars ang gigamit sa improvised explosive device na may patumba sa Tower 168 sa kilometer 14 sa Barangay Madya alas 9 Domingo sa gabi. Mga sakop sa BIFF kung Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ang gitudahang mihimo sa pagpamumba. Ang power interruption ni Dugang sa matag-adlaw nga rotating brownouts ang tudulong ka oras sa mga lalawigan sa South Cotabato ug Sarangani o mga syudad sa General Santos o Coronadal. Mencho. Dagang salamat, Cheng Ordonez. Manabana sa dagan sa panahon, bani Pat Fernandez. Pat? ay sigun sa pag-asa adunay ridge sa high pressure nga mikatap sa Luzon tungod diini makasinati og maayong panahon ang tibuok nasod base sa metro Weatherscape, maayo maayong panahon sa nasod apan masinati ang katag-tag nga pag-ulan ini kahapon sa Luzon maayo ang panahon inapi na sa lawag Tagaytay Metro Manila Puerto Princesa Legazpi ug Tuguegarao apan katag-tagang pag-ulan sa kalapan sa Kabisayan, maayos ang panahon sa Tacloban, Iloilo o Cebu City. Samtang, katag ang pagulan doon ay thunderstorm sa Dumaguete ug Tagbilaran ug scattered rain showers sa Borongan. O sa Mindanao, maayos sab ang panahon, ilabi na sa Davao, Cagayan de Oro ug Zamboanga. Samtang katag ang pagulan sa Butuan ug Cotabato o doon thunderstorms sa General Santos City. Mawakini ang latest sa Dagan sa panahon. Balikan ni Momentro. Dagang salamat, Pat Fernandez. Og mo kadto ang Solar News sa Buano hangtod ugma puhon ako si Mencio Antigua makapagal daghang salamat ug maayong hapon